Sige naman. Dita, sarili yung tabagbag. Pa, ka naman di pagpariban ko na ka nakapariban aming nga karubat. Ay, awan ko tak. Nungay mo pa na ba ang sarili? Man. Sige na ma, iyala ta ma. Uy, sana all. Ah, ko pa. Magulot ibo ko na. Hindi ma. 1, 2, 3, 4, 5. Ay, hanggo ka sa ako na tata. Igatang mga ruti bagas. Tagpasali ka kay agad-agad ikaw na Christmas kay New Ay, Year. wag yung pagtanda ka lang. Bidaan ako lang kanya kiti. Hindi dumudawat ang pagpariban ko. Sarili nyo. Di pagpariban ko. Tata. At talaga. Tata. Sarili yung mga rutata ata. Babang aron tabagbagay.